Babe, kanus pa man ka kita og trabaho? Wow ka ba, babe? Lain pa kayong gibati. Oh, day. Mao na akong giingon. Kaya lang pag-ubo-ubo, virus na. Virus. Yak, day, delikado na basi matakdam ta. Mao gani day no. Ang akong ginahon na, atong pamilya diri, atong tibok barangay. Basin mukata ang virus diri ba? O, di ba? Wasabtan ko nimo no. Una, atong ipang tabi-tabi. Kay virus na. Uy, day, basig normal ra nakaubo. Ay, dili, day. Lain nag-ubo. Tanawa, lain nag-ubo. Lalom na kayo. Di ba? Ang ako alang ani, day, mga takdan ta. Delikado na nga sakit, oy. Kahadlok pud anang magtiayon na uy. Day, kabalo ka, day. Mauna ingon ana na sila, day, kabalo ka nga, no. Dito man nagkag China man na nangaon man nagpaniki. Kung bisag buhi pa, kaunon man. Oh, tanawa ka ron. No, mga sakit. Ni, unsam pud na sila uy, mangaon pud ang hilaw nga paniki day. Kunya, day, kabalo ba ka na yung bana, no. Dulog ba na sila, mauna, matakdan. Oh, Usa may maayo ani day. day. Dili man sa nang tabi-tabi ko ha, na chismis ko ha. Nga ko walang ani. Atong ino itong mga silingan, nga di ta mapatakan dikit anin nila kay delikado ng sakit. Mga silingan! Mga silingan! Mga silingan! Gawas mo! Mga silingan! Ayo! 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 Saya tuyot. Ang duha ka mag-asawa, nangasakit. Virus na, virus. Ito saan eh? Naku, itabi-tabi. Dali! Dali na yun! At sama na! Ang duha ka mag-asawa, gipang ubo na. Virus! Ha? Magamping ta! Dali sami! Igsa! Ang duha ka magtiayon. Gipang ubo. Virus. Charmina, Oh, nasabtan ko ni mo no. sabtan ikaw eh. May manang may istoryahan ito mga silingan. Kilisod na, mga takdan ta. Tama ra pud imong gibuhat day uy. Lisod pod, matakdan ta. Hoy bayan! Chismosa kay ka ha! Wala day, nga naman eh. Oh no! Malitis ka mayuta ka ba? Nga naman ako magipangitaan eh. Wala kay ka ha? Nga nung dikit-dikit man mo ani. Ang virus. Ano sabi mo? Musa kay kabayanakad. Dugay ra ko naglagot nimo. Wala namang bayot ang nagtabi-tabi oh. Mga higala. Manok ka naman yung gikampihan. Nagan ay virus no. Wa ba ka kabalo bayot? Kanya yung kitabi-tabi. Amo ning igsoon. Kini mong ubo. Banggas ra mong ni. Di ka kainit. Kini. Mao ni na virus. Bunali!